Lingiyay mong tupad, ina luwas na ka. Ina ba, luwas na ka. Mao man dyan na gisulti sa Biblia, mao sa na gisangyaw nato, o gani usahay kitang mga Katoliko nga magsimba din simbahan, na apagitay mga ribulto, na apagitay mga rosaryo, muingon dayon ang uban, ang pagtuo raman gyud ni Kristo maora gyud makaluwas, dili man ang inyong pagsimba diha, kulikta pagyod, siging nobina, siging rosaryo, dili na mo'y makaluwas. Ang pagtuo ngadto ni Kristo ang makaluwas, og tinuod gid na siya. Muna mangundang na ta aning atong siging rosaryo. Mangundang na ta aning pagsigig simba, siging gamit anang mga sacramentals, mangundang na ta kay pagtuo raman. Muna nga gisumpayan ni San Pablo, wa siya diha mohonong, ningon siya, unsaon man pagtuo kung wa sila makadungog sa mensahe, og unsaon nila pagkadungog sa mensahe og wa say nagwali, nga unsaon man pagwali og wa say gipadala. Ana pasabot di ay kining tanan natong gibuhat, sama anang pagrosaryo, sama aning pagsimba, paggamit aning mga balaan nga mga imahen o mga butang, kinahanglan ato ning ibutang sa konteksto nga pamaagi ni sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Pasabot, dili ni mga tuo-tuo, kung dili pagpakita ni nga mituo ta sa usa ka Dios ug mituo ta ni Kristo. Kay dili man sad pwede natong i-separate ang atong pagrosaryo, ang atong pagsimba ug ang atong paggamit ani mga sacramentals, di man nato i-separate ni Kristo. So pasabot mo reinforce na sa pagsangyaw. Nya unsaon nato pagsiguro nga mo reinforce na sa pagsangyaw, mauna na siya ay muhatag nato kalig-on sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magrosaryo ta, example lang, Mysterious Kalipay. Unsay ikatulong Mysterious Kalipay? Duha ra gyud kabuk na hibaw, wala gid mo rosaryo. Ang pagkatao sa anak sa Dios. Mutuo ba ka nga nahimong tao si Jesus? Nya musunod ba ka ni Jesus? Isip tao ka. Nya kay si Jesus nahigugma mas kaaway, mahigugma ba kas imong kaaway? Kay si Jesus gilansang sa krus, musugot ba kag ilansang kas krus? Sugod nagreklamo. Pasabot og magrosaryo ka, nya dili ka gustong mo puyo anang maong misteryo sa iyang pagkahimong tao. Example lang, ang imong pagrosaryo wa makonektar ni Kristo, mao na gitawag og tuo-tuo. Munang moingon ko, hasta ning mga sakramental sa simbahan, rosaryo, kasta gani ning misa, hasta nang pagpilgrimage, usahay gigamit nato sa tuo-tuo. Kay wa naman nato gisangyaw ang mensahe sa kaluwasan. Muna sila si San Andres o mga apostol, hasta gani ang ato mga santos, labi na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipuy-an nila ang misteryo sa pagkatao ni Jesus. O ang unsa may misteryo, katingalahan kaayo, dili matugkad nga ang Ginoo nahimong tao, ni alagad sa mga tao, gipaanto sa mga tao, o gipatay sa mga tao dinhis kalibutan, pero wa gyud mo reklamo. Kana mo'y misteryo sa kaluwasan nga atong isangyaw. Ngilingay mong tupad. Na
Sangyawan ti ka, sugod karon. Ingma. Sangyawan ti ka. Pasabot, kamong mga asawa, andam na mong musangyaw sa mensahis Ginoo ngadto sa inyong mga bana sa inyong pulong ug buhat. Nya magsige mo yaw-yaw sa inyong bana, nagsangyaw mo sa ebanghelyo. Wa. Nya sige kag simba, magliktor pa ka dire. Nya magyaw-yaw lang gyapon ka. Unsa man na? Judas ka. Ika mo'y Judas. Sige kuyog-kuyog ni Hesus, nya lain ang gibuhat. Sige kog misa dire, sige gwali, nya kwarta ra gyapoy gihuna-huna. Judas, tanawas Judas, sige kuyog ni Hesus, kwarta mo gihuna-huna. Hangtod si Hesus iya pag yung gibaligya. Unsa may kinaiya sa tinuod nga magsasangyaw, mobiya sa pangwarta. Muna sila si San Pedro, si San Andres, kanis Andres, Juan, o uban pang mga apostoles na miya sa ilang livelihood, sa ilang pangwarta. Muna kining sige na kong baligyag slat din gusto na ko nga mobiya mo anang inyong kwarta, ihatag na din sa simbahan. Bitaw, kainig palit ninyong slat, inyo naman ang ihatag din sa simbahan. Di sa to pa inyong gibiyaan. Pero di mo palit, sige mong tigom, sigtigom. Paraon sa mana. Aron anha na kamusalig sa imong kwarta, nya kana na imong isangyaw nga mo na imong kaluwasan. Oy, hilas biya nimo. Tanawag masakit kag stage 4 cancer, nya naa kay billions. Kinsa may imong sangpiton, may ka kwarta nga billions, akong billions luwasa in town ko mo ana ka. Oh, minsan pag na kay millions, billions diya, mas stage 4 cancer ka, colon cancer, pancreatic cancer, cervical cancer, breast cancer, liver cancer, basta god makapang ngapkap kung kag Ginoo. Nya mo na ng panahon na nga muduol din kag pari. La dool sa pari. Tiwasan sa kas pari. O ari ka muduol nako, tiwasan ti ka. Ingno nako kanang imong billions ipalit nagslot. Unya dawata nga hapit na ka mamatay. Dawata. Nya tuo nga inig human imong kamatay, nya imo nang gidonate ang imong kwarta dinhi simbahan. Ato na nang gastuon para itabang sa mga kabos. Tuo nga inig kahuman imong kamatay, naa kay kinabuhing way katapusan. Wala na'y cancer, wala na didtoy kana ganing kalisdanan o kasakitan. Pasabot, gamita ang imong kwarta karon aron ka makasud sa kaluwasan. Di ba? Ana. Pila na'y hapit maluwas. Kaning namalit, hapit na ni sila maluwas. Ang kuwang na lang nila nga mamatay sila. Okay. Kamatay, sige kag palit og slot, yan namatay ka di. Luwas. Pero sige kag tigog kwarta, patay raman gyapon ka. Impas. Impas gyud. Mo na ha. Ang atong SBF dag, hinay-hinay yung atong halin, pero sige lang yun ta. Nanatay 44,834 slots, ka-slots nga nahalin, niya 15,166 slots pa ang wapamahalin, available. Tag 500 pesos per slot. Gusto mo maluwas, gisangyawan na tamo. Usa sa ebanghelyo nag-ingon, ang matinabangon bulahan kay kamo usab tabangan sa Dios. Bulahan ang manggihatagon kay kamo usab hatagan sa Dios. Kanindot ana. So napay 15,166, 500 pesos ra ni. O gusto mong challenge kay ubay-ubay mong kwarta, na ay 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 331 ka 16 slot challenge. Unya ang ato sang CTUMM katong para itukod og mga balay, nakahuman na tag 3 ka balay last week.
ambot ka karong simanahan na baka tayo nahuman. Nakadawat na ta og 58,648 ka slots, na apay 11,352 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gid ni. Sunan ka sa imong 100 pesos nga ipalit, insured na kas kaluwasan. Kaya nga naman, ningon si Kristo, wa ko'y balay og imo kong gipasulod sa imong balay. Kining atong tukoron nga mga balay, bisa ginagmay ra na, nakapagsulod ta sa atong mga igsuon nga way balay, nakapasulod ta nila og balay. Nya dili na kalimtan sa Ginoo. So congratulations sa namalit. Nya naapay 11,352 ka slots nga available, tag 6 at tag 100 pesos. Nya gusto san mong challenge ani, natay 61 slot challenge, 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 291 ka 16 slot challenge. Nya nakauyon mo ani wa atong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Natay pinaka simple nga paagi aron malangit sa ta, pinaagi sa simbahan. Unsaon man, support lang mo sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Unsaon man, kada adlaw magsige ra gyud mo view, like, share aning atong mga homily dinhi. 209,000 naman tingin atong subscribers nya. Subscribe nya, inyo pag yung imbitaron ang inyong mga kaila. Unsa may mahitabo, pasalamat ta sa YouTube nga maay silang muhatag og share nato sa ilang income. Maka-income ta nya, kining atong income ipanghatag tani atong way gikaon, nadadagan kayo para ospital, para lungon, usahay para sa mga estudyante. Unsa may impact ana, makahatag sad mo og pagkaon sa gigutom, makainom ang giuhaw, makapalit og tambal ang way ikapalit og tambal. Unsa man ni siya, matud pa ni Kristo, I was hungry, you feed me. I was thirsty, you give me drink. I was sick and you care for me. Aparte daghana di mangayo nato. Nya pinaagi ang inyong pagsigig like, view, share aning atong YouTube. Wa ra gid na kay naamoy unlimited diha nga wifi. Sige ra mo tan-aw. Nya makashare na nato inadlaw-adlaw. Nya matigom mudako-dako. Adtong month of September nadawat nato 193,000 kapin. Nya karong October nakadawat sa tag 190,000 kapin. Sa atong pakpakan. Salamat kayo. Kwarta ang atong gihisgutan dinhi, pero mao na ni ang kaluwasan. Kanabang kamautang mo gamit og kwarta nga makaluwas. Dili nang mo gamit tag kwarta aron mag-away sama aning gibuhat karon sa pipila nato ka mga leaders sa kalibutan, labi na gid dinhi sa Pilipinas, atong mga politicians nga naadik sa kwarta, gahom og dungog na nag-away sila karon. Kanang mga nakahatag og kagubot sa atong nasod karon, political chaos sa atong nasod, tungod lang sa ilang kahakog sa kwarta o kanang dungog og posisyon, padong na nas imperno. Lagi. Ilingay mong tupad. Namubutar pa ka na nila. Mubutar pa ka. Kaklaro, ana. Mga palaaway, mga tikasan, mga kusog kaayong mo, kurakot. Kita naman na, lantaran naman na karon. Mura naman kunog, naghimurids ang atong panudlanan gani. Sana alang na sa atong masubay-subay sa social media. Ako kung ikwinta-kwinta ka ng ilang mga accusations nga wapar bagin na nila tagaig tukmang pagtagad. Sa karon lang ng panahon na ba? Wa na lang to'y labot ni atong niagi pang mga katuigan nga gasugamak na taanang maapil kita sa top 10 sa mga kurakot nga nasod sa tibok kalibutan.
mag-average og at least 1 billion kada adlaw ang mga kwarta nga gi-accuse nga nawa sa atong panudlanan nga way gasubay ana karon. Sa ako lang ubos na panguan ba, mag-average og at least 1 billion kada adlaw. Adi mo motoo, paminawa na di naam na tanan sa social media. Di ta maingon tinuod niya, pero murag sag tinuod oy kay perti namang lisuras katong kahimtang. Murag tinuod ba? Hinaot unta subayo ni siya. Ug mao ni ang buhat sa mga taong na adik sa kwarta, dili makaluwas. Ngano man, wa sila motuo ni Kristo. Wa sila motuo sa ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Sige gitag padato pamalit ana mga sakyanan, mga buta nga porting mga mahala, tigom anang kwarta kay bulahan gid ang dato. Ang ebanghelyo nga gisangyaw o gipakamatyan sa mga martyrs o sa mga apostoles sama ni San Andres nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Nay nangutanan ako, Pader, pila na lagi nadawat nimong kwarta sa imong pagkapari? Nako, og akong i-rough lang estimate kay nagsige naman kog kwenta-kwenta sa dana, masubay ra man sana dinis atong parokya na aman ang record tanan. Nako, mag-average na gid tingalig mga 400 million pesos sa akong 20 years. Mga 400 million pesos ang akong nadawat. Isa sus Pader, og nikuha lang ka nag 5%. Pilay 5% sa 1 million asa 400 million. 5% ba sa 400 million. Wa mo kay ba? Kwentahala niya na ninyo. Sus Pader, milyonaryo gid unta ka karon. Ana, asa man imong balay Pader? Wa, sakyanan. Anay sakyanan sa parokya. Imong bulsa, di ay pang-alawan sa madre. Og sa uban nga moduol, ana, nay ginagmay. Unya, og mamatay ka, kinsa may mulubong nimo? Nako, akan ang gasigig simba. Kamoy lubong nako. Unyag masakit ka, kinahanglan na kag maintenance, asa man kag igasto, akan ang gasigig simba nako. Ikaw unyag di na mo tabang, patay. Nya inig kamatay, masag mabaho ta diha sa kwarto. Siyaro sa makadungog mo nga si Padre Siano namatay, di gid mo mutabang aron malubong des bahak. Bahala adto nako sa ika 8 story na may 7 story diha, butang ko sa 8 story. Okay ra gid na. Or inyo lang kung ikaw diha maghimo naman tag kolumbaryum diha. Himoa lang kong groundbreaking, no? Adto sa sentro ba? Ana diha kay project man gyud sa wa man gyud taon kasugod ning parian namatay naman eh. Lungagi lang na diha dako-dako, ishog ko dito postalag banig. Aron anha diha tukuron ang kolumbari puhon. Oh, di ba? Nice kayo. No. Ya, butangi lang kog image dito sa babaw. Mura kog si San Vicente mag-atbang me, no? On this side, ang namaligyag slat namatay. Oh, di ba? Nindot ana. Way bali para nako kanang kwarta dinhi. Ihatag gid na sa atong panginahanglan. Mao na nakita ninyo nga makapalambo gid ining mahigugma tas kakabos. Basta ang atong paghigugmas kakabos nahasubay sa ebanghelyo. Isangyaw ni nako ninyo aron ta magmalinaon kay ang mga taong nahigugmas kadato mo'y hinungdan nga naggubo ta karon, mo'y hinungdan nga nahlugmok ning atong nasod, mo'y hinungdan nganong ang atong mga calamities grabe kayo og epekto, negative effects nato. Kay ang mga dato nga mga hangol og kwarta nga wa mo tuo sa ebanghelyo maoy naghatag og kadautan dili kaluwasan. Last na lang kining lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon. Ikaw sunod nako, di ka mo sunod adto ka sa impierno. Na sugod karon. Di nagyug ko magdato. Maningi imong tupad ingna luwas na ka.
Tingnan ba, luwas na ka. Mao man dyan na gisulti sa Biblia, mao sa naigisangyaw nato o gani usahay kitang mga Katoliko nga magsimba dinhi simbahan, naapagid tay mga ribulto, naapagid tay mga rosaryo, muingon dayon ang uban ang pagtuo raman gyud ni Kristo mao ra gyud makaluwas, dili man ang inyong pagsimba diha kulikta pa gyud, siging nobina, siging rosaryo, dili na mo'y makaluwas. Ang pagtuo ngadto ni Kristo ang makaluwas, og tinuod gid na siya. Muna mangundang na ta aning atong siging rosaryo. Mangundang na ta aning pagsigig simba, siging gamit anang mga sacramentals, mangundang na ta kay pagtuo raman. Muna nga gisumpayan ni San Pablo, wa siya diha mohonong, ningon siya unsaon man pagtuo kun wa sila makadungog sa mensahe, og unsaon nila pagkadungog sa mensahe og wa say nagwali, nga unsaon man pagwali o wa say gipadala. Ana pasabot di ay kining tanan natong gibuhat, sama anang pagrosaryo, sama aning pagsimba, paggamit aning mga balaan nga mga imahen o mga butang, kinahanglan ato ning ibutang sa konteksto nga pamaagi ni sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Pasabot, dili ni mga tuo-tuo, kung dili pagpakita ni nga mituo ta sa usa ka Dios ug mituo ta ni Kristo. Kay dili man sad pwede natong i-separate ang atong pagrosaryo, ang atong pagsimba ug ang atong paggamit ani mga sacramentals, di man nato i-separate ni Kristo. So pasabot mo reinforce na sa pagsangyaw. Nya unsaon nato pagsiguro nga mo reinforce na sa pagsangyaw, mauna na siya ay muhatag nato kalig-on sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magrosaryo ta, example lang, Mysterious Kalipay. Unsay ikatulong Mysterious Kalipay? Duha ra gyud kabuk na hibaw, wala gigin mo'y rosaryo. Ang pagkatao sa anak sa Dios, mutuo ba ka nga nahimong tao si Jesus? Nya musunod ba ka ni Jesus, isip tao ka? Nya kay si Jesus nahigugma mas kaaway, mahigugma ba kas imong kaaway? Kay si Jesus gilansang sa krus, musugot ba kag ilansang kas krus? Sugod nagreklamo, pasabot og magrosaryo ka, nya dili ka gustong mo puyo anang maong misteryo sa iyang pagkahimong tao. Example lang, ang imong pagrosaryo wa makonektar ni Kristo, mao na gitawag og tuo-tuo. Munang moingon ko, hasta ning mga sakramental sa simbahan, rosaryo, kasta ganining misa, hasta ng pagpilgrimage, usahay gigamit nato sa tuo-tuo. Kay wa naman nato gisangyaw ang mensahe sa kaluwasan. Muna sila si San Andres o mga apostol, hasta gani ang ato mga santos, labi na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipuy-an nila ang misteryo sa pagkatao ni Jesus. O ang unsa may misteryo, katingalahan kaayo, dili matugkad nga ang Ginoo nahimong tao, nialagad sa mga tao, gipaanto sa mga tao, o gipatay sa mga tao dinhi sa kalibutan, pero wa gyud mo reklamo. Kana mo'y misteryo sa kaluwasan nga atong isangyaw. Giling nga imong tupad. Na sangyawan ti ka, sugod karon. Ingma.
Sangyawan tika. Pasabot, kamong mga asawa, andam na mong musangyaw sa mensahis Ginoo ngadto sa inyong mga bana sa inyong pulong ug buhat. Nya magsige mo yaw-yaw sa inyong bana, nagsangyaw mo sa ebanghelyo. Wa. Nya sige kag simba, magliktor pa ka dire. Nya magyaw-yaw lang gyapon ka. Unsa man na? Judas ka. Ika mo'y Judas. Sige kuyog-kuyog ni Hesus. Nya lain ang gibuhat. Sige kog misa dire, sige gwali. Nya kwarta ra gyapoy gihuna-huna. Judas, tanawas Judas, sige kuyog ni Hesus. Kwarta mo'y gihuna-huna. Hangtod si Hesus, iya pag yung gibaligya. Unsa may kinaiya sa tinuod nga magsasangyaw, mobiya sa pangwarta. Muna sila si San Pedro, si San Andres, kanis Andres, Juan, o uban pang mga apostoles, namiya sa ilang livelihood, sa ilang pangwarta. Muna kining sige na kong baligyag slat din gusto na ko nga mobiya mo anang inyong kwarta, ihatag na din sa simbahan. Bitaw, kainig palit ninyong slat, inyo naman ang ihatag din sa simbahan. Di sa to pa inyong gibiyaan. Pero di mo palit, sige mong tigom, sigtigom. Paraon sa mana. Aron anha na kamusalig sa imong kwarta, nya kana na imong isangyaw nga, mo na imong kaluwasan. Oy, hilas biya nimo. Tanawag masakit kag stage 4 cancer, nya naa kay billions. Kinsa may imong sangpiton, may imong ka, kwarta nga billions, akong billions, luwasa in town ko, muana ka. Oh, minsan pag na kay millions, billions diya, mas stage 4 cancer ka, colon cancer, pancreatic cancer, cervical cancer, breast cancer, liver cancer, basta god makapang ngapkap kung kag Ginoo. Nya mo na ng panahon na nga muduol din kag pari. La dool sa pari. Tiwasan sa kas pari. O ari ka muduol nako, tiwasan ti ka. Ingno nako kanang imong billions ipalit nag slot. Unya dawata nga hapit na ka mamatay. Dawata. Nya tuo nga inighuman imong kamatay, nya imo nang gidonate ang imong kwarta dinhi simbahan. Ato na nang gastuon para itabang sa mga kabos. Tuo nga inigkahuman imong kamatay, naa kay kinabuhing way katapusan. Wala na'y cancer, wala na didtoy kana ganing kalisdanan o kasakitan. Pasabot, gamita ang imong kwarta karon aron ka makasud sa kaluwasan. Di ba? Ana pila na'y hapit maluwas. Kaning namalit, hapit na ni sila maluwas. Ang kuwang na lang nila nga mamatay sila. Okay. Kamatay, sige kag palit og slot, yan namatay ka di. Luwas. Pero sige kag tigog kwarta, patay raman gyapon ka. Impas. Impas gyud. Mo na ha. Ang atong SBF dag, hinay-hinay gyud atong halin, pero sige lang gyud ta. Nanatay 44,834 slots. Ka-slots nga nahalin, niya 15,166 slots pa ang wapamahalin, available. Tag 500 pesos per slot. Gusto mo maluwas, gisangyawan na tamo. Usa sa ebanghelyo nag-ingon, ang matinabangon, bulahan, kay kamo usab tabangan sa Dios. Bulahan ang manggihatagon, kay kamo usab hatagan sa Dios. Kanindot ana. So napay 15,166, 500 pesos ra ni. O gusto mong challenge kay ubay-ubay mong kwarta, na ay 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 331 ka 16 slot challenge. Unya ang ato sang CTUMM katong para itukod og mga balay, nakahuman na tag 3 ka balay last week. Ambot ka karong simanahan na baka tay nahuman.
Nakadawat na ta og 58,648 ka slots, naapay 11,352 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gid ni. Sunang ka sa imong 100 pesos nga ipalit, insured na kas kaluwasan. Kaya nga naman, ningon si Kristo, wa ko'y balay og imo kong gipasulod sa imong balay. Kining atong tukoron nga mga balay, bisa ginagmay ra na, nakapagsulod ta sa atong mga igsuon nga way balay, nakapasulod ta nila og balay. Nya dili na kalimtan sa Ginoo. So congratulations sa namalit. Nya naapay 11,352 ka slots nga available, tag 6 at tag 100 pesos. Nya gusto san mong challenge ani, natay 61 slot challenge, 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 291 ka 16 slot challenge. Nya nakauyon mo ani wa atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Natay pinaka simple nga paagi aron malangit sa ta, pinaagi sa simbahan. Unsaon man, support lang mo sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Unsaon man, kada adlaw magsige ra gyud mo view, like, share aning atong mga homily dinhi. 209,000 naman tingin atong subscribers nya, subscribe nya, inyo pag yung imbitaron ang inyong mga kaila. Unsa may mahitabo, pasalamat ta sa YouTube nga maay silang muhatag og share nato sa ilang income. Maka-income ta. Nya kining atong income ipanghatag ta ni adtong way gikaon. Nadadagan kayo para ospital, para lungon, usahay para sa mga estudyante. Unsa may impact ana, makahatag sad mo og pagkaon sa gigutom, makainom ang giuhaw, maka palit og tambal ang way ikapalit og tambal. Unsa man ni siya, matud pa ni Kristo, I was hungry, you feed me. I was thirsty, you give me drink. I was sick and you care for me. Aparte daghana di mangayo nato. Nya pinaagi ang inyong pagsigig like, view, share aning atong YouTube. Wa ra gid na kay naamoy unlimited diha nga wifi. Sige ra mo tan-aw. Nya makashare na nato inadlaw-adlaw. Nya matigom mudako-dako adtong month of September nadawat nato 193,000 kapin. Nya karong October nakadawat sa tag 190,000 kapin. Sa atong pakpakan, salamat kayo. Kwarta ang atong gihisgutan dinhi, pero mao na ni ang kaluwasan. Kanabang kamautang mo gamit og kwarta nga makaluwas. Dili nang mo gamit tag kwarta aron mag-away sama aning gibuhat karon sa pipila nato ka mga leader sa kalibutan, labi na gid dinhi sa Pilipinas, atong mga politicians nga naadik sa kwarta, gahom og dungog na nag-away sila karon. Kanang mga nakahatag og kagubot sa atong nasod karon, political chaos sa atong nasod, tungod lang sa ilang kahakog sa kwarta o kanang dungog og posisyon, padong na nas imperno. Lagi. Ilingay mong tupad. Namubutar pa ka na nila. Mubutar pa ka. Kaklaro, ana. Mga palaaway, mga tikasan, mga kusog kaayong mo, kurakot. Kita naman na, lantaran naman na karon. Mura naman kunog, naghemorrhage ang atong panudlanan gani. Sana alang na sa atong masubay-subay sa social media. Ako kung ikwinta-kwinta ka ng ilang mga accusations nga wapar bagina nila tagaig tukmang pagtagad. Sa karon lang ng panahon na ba? Wa na lang to'y labot ni atong niagi pang mga katuigan nga gasugamak na taanang maapil kita top 10 sa mga kurakot nga nasod sa tibuok kalibutan. Mag-average og at least 1 billion kada adlaw
ang mga kwarta nga gi-accuse nga nawa sa atong panudlanan nga way gasubay ana karon. Sa ako lang ubos na panguan ba, mag-average og at least 1 billion kada adlaw. Adi mo motoo, paminawa na di naam na tanan sa social media. Di ta maingon tinuod niya, pero mura sag tinuod oy kay perti namang lisuras katong kahimtang. Murag tinuod ba? Hinaot unta subayo ni siya. Ug mao ni ang buhat sa mga taong na adik sa kwarta, dili makaluwas. Nganuman, wa sila motuo ni Kristo. Wa sila motuo sa ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Sige gitag padato pamalit ana mga sakyanan, mga butang nga porting mga mahala, tigom anang kwarta kay bulahan gid ang dato. Ang ebanghelyo nga gisangyaw o gipakamatyan sa mga martyrs o sa mga apostoles sama ni San Andres nag-ingon, bulahan kabong mga kabos. Nay nangutanan ako, Pader, pila na lagi nadawat nimong kwarta sa imong pagkapari? Nako, og akong i-rough lang estimate kay nagsige naman kog kwenta-kwenta sa dana, masubay ra man sana dinis atong parokya na aman ang record tanan. Nako, mag-average na gid tingalig mga 400 million pesos sa akong 20 years. Mga 400 million pesos ang akong nadawat. Isa sus Pader, og nikuha lang ka nag 5%. Pilay 5% sa 1 million? Sa 400 million. 5% ba sa 400 million? O mo kay ba? Kwentahala niya na ninyo. Sus Pader, milyonaryo gid unta ka karon. Ana, asa man imong balay Pader? Wa, sakyanan. Anay sakyanan sa parokya. Imong bulsa, di ay pang-alawan sa madre. O sa uban nga moduol, ana, na ginagmay. Unya, og mamatay ka. Kinsa may mulubong nimo? Nako, akan ang gasigig simba. Kamoy lubong nako. Unyag masakit ka. Kinahanglan na kag maintenance. Asa man kag igasto. Akan ang gasigig simba nako. Ikaw unyag di na mo tabang. Patay. Nya inig kamatay. Masag mabaho ta diya sa kwarto. Siya aro sa makadungog mo nga si Padre Siano namatay, di gid mo mutabang aron malubong des bahak. Bahalag adto nako sa ika 8 story na may 7 story diha, butang ko sa 8 story. Okay ra gid na. Or inyo lang kung ikaw diha maghimo naman tag columbarium diha. Himua lang kong groundbreaking, no? Adto sa sentro ba. Ana diha kay project man gyud sa wa man gyud taon kasugod ning parian namatay naman eh. Lungagi lang na dihag dako-dako, isug ko dito postalag banig. Haron anha diha tukuron ang kulumbari puhon. Oh, di ba? Nice kayo. No. Ya, butangi lang kog image dito sa babaw. Mura kog si San Vicente mag-atbang me, no? On this side, ang namaligyag slat namatay. Oh, di ba? Nindot ana. Way bali para nako kanang kwarta dinhi ihatag gid na sa atong panginahanglan. Mao na nakita ninyo nga makapalambo gid ining mahigugma tas kakabos. Basta ang atong paghigugmas kakabos nahasubay sa ebanghelyo. Isangyaw ni nako ninyo aron ta magmalinawon kay ang mga taong nahigugmas kadato mo'y hinungdan nga naggubo ta karon, mo'y hinungdan nga nahlugmok ning atong nasod, mo'y hinungdan nganong ang atong mga calamities grabe kayo og epekto, negative effects nato. Kay ang mga dato nga mga hangol og kwarta nga wa motuo sa ebanghelyo maoy naghatag og kadautan dili kaluwasan. Last na lang kininglingi sa imong tupad. Ingna sugod karon. Iko na sunod nako, di ka mo sunod adto ka sa impierno. Na sugod karon. Di nagyug ko magdato.